Straight to the point. Kanya kinini ang before ta mohisgot mahigala sa mga local issues. Gahapon ipakita naman gyud si Gobernador Gwendolyn Garcia diri sa Kapitol, ha? Unyang udto dunay session mga higala kay dunay ipalabang matud pa nga supplemental budget. Aha, sige ato ning tagag pagtagad mga higala unsa magaling ni kining mga hisgutanan labot ani. Og unya kinini ang mihatag na og kamanduan ang gobernador nga doon na transition team nga pagahimuon mga sukin tigpaminaw. So appeal in transition team si Governor Gwendolyn Garcia isip chairperson, Vice Governor Hilario Davide og ang mga members ini ang tanan nga mga provincial government department heads maoy mga members ani mahigalang transition team nga iyang giumol kagahapong adlaw sa iyang pagtunga. Unang higayon to inday ken nga nitunga si Gobernador Gwendolyn Garcia dito sa Kapitolyo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Asa ba itong iya mga pictures pagtunga dito sa Kapitolyo na amanta adtoy na post na ang ni adto na gid sa mga higala o niya doon na sa mga gipang pirmahan dito kay siya may atong gobernador pa kutob sa June 30, no? So inana og unsay may mga importante nga mga buluhaton diha sa gobernador kutob sa June 30 kay doon naman gusto mga higalay suspension unta niya apan doon na may TRO naka-issue man to mahigalang court of appeal sumuna nga kining iyang mga pangpirmahan o uban pa nga mga pag-report din doon na sa iyang gibasihan ani. So karon ang ato lang panghinaot mga kahigalaan at pasusi sad to nato mga higalang giingon nga dunay gi-download nga kwarta sa Tabugon o didto sa Dumanhog. Straight to the point. Inigpuli ni Pambalik 4 ani mahibaw-an gyud ni kay maukay man tanan diha ron ang mga kontrata, mga dokumento ug uban pa. So kinini ang tan-awonon sada mga higala og unsa ni kay panahon god ang ako sang panawagan paghinaot ngadto kang Pambalik 4 nga naa gyud ang transparency. Mao man ni ang gisaad sab no kay people's governor man siya. Kay kini god mga higalang panahon ni Gobernador Gwendolyn Garcia medyo na under control na magud niya tanan ang vice gobernador hasta gani mga kahigalaan og kinini ang si Davide gani nada naman niya kadugayan day. O niya dayon ang mga board members. Kay si Davide unang higayon man sad mahigala nga ang vice gobernador sa kasaysayan sa Sugbo nga medyo dili gani maka apil og debate ang vice gobernador day. No do na sa mga rules nga kuan mura na si Davide mahigalag porbida. So mo ni ang ato ani ngadto kang PAM na nga do na gyud mga higalay matawag nato nga transparency. Transparency unya sa iyang panggobyerno. Og unya ang provincial board sab kay kini karon magod magpasal-pasal sila dahag mga balaod non, pasal mga ordinansa resolution, wa lang gyud di na gyud mga higala makauting ka media. So karon mas mayo nga maklaro na gyud ni kay ka-serve na gyud sa check and balance ang local chief executive og ang local legislative body. Straight to the point. Now, iniglingkod unya ni Pambalik 4 tan-awonon pa day ni na may nag-chat nako mahigala pero di lang siguro ni magpaminson si Angan amo to magpaminson ba kag dili tinuod bitan sir nga kinini ang do na may kampanya ani day pero kini contrary to law maguding nani sir. Actually mo na akong kuan pod sa kang PAM ang imong mga lieutenants kamao gyud kay kibaw man tan Pambalik 4 mahigala nga 1 million votes gud na iya nakuha kapin. Ang ilang margin ni Governor Gwen mga 300,000 kapin. Ang mga tao ana dako kay expectation. No? Ang uban mahigala ni butal ko nagig kauyon ni Gwen daghay mga factors na utility factors na uban mahigala nagig kauyon na uban lain-lain lang nga mga factors, no? So ang buhaton ni Governor Pam considering nga wa masad siya gasto ini kay people's governor gud siya mga tao gid gud mo nag-isa niya. So kinini ang matawag nato mga higala og naagyod ang tinuoray nga pagserbisyo ng napitaron, no? Kinini ang mga kontrata ani tan-awon gyud. Unang-una kinili ang sa may South Bus Terminal o North Bus Terminal unang lingkod niya iyang unahon pag
deliver na day kanang wa nay libre nang wiwi og oo. I-deliver niya na dayon. Ang problema na ron kay doon naman ay contract. Kay private firm man gipadaan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Kini unsa may pamaagi, wa ba transparency sila? Unsa may pamaagi naman tay reporter sa Capitol, wa man sad sila makuan. Unsa may pamaagi sa bahin? Pila ka percent ang sa Kapitolyo, pila ka percent ang sa private firm kay iya man gipada og private firm. Kining magpawayad mga higala og wiwi og oo. Unya kana og atong basihan ng balaod. I hope mo na nga ang legal team sad ni Governor Pam ayuhon ninyo na diha. Tan-awon nyo diha kinalan ready mo. Mo na akong pangutana gahapon kang Attorney Lau, ang ilang mahigalang ang ilang team kay malagmit makasugat man yung daghang problema considering ang atong panawagan nila nga naa ang patriotism sa pagserbisyo kay ang mga tao mo yung nagpili ron, no? Panawagan kang Governor Pam ang tinuuray nga serbisyo og lakip sa mga board members dili magsigig pamulitika lang. Pero ang worst comes to worst nga ugaling na ay pamulitika medyo kinahanglan ang legal team niya ligon. Ligon gyud binanggaay gini og kwan. Now kana lang daan iniglingkod ni Governor Pam kana daan mahigalang terminal ipatangtang ng wiwi og pupo. Kana daan day makasugat man na og legal problem ngano do na may contract na. Kay si Governor Gwen, iya man nang gipakontrata di ay, ambo to sa tanang tao nga mag-operate mga higalangan nung kana gipakontrata, foreigner man na dayang wanay, no? Pila may binahinay, ana, mo na dakong question, susihon ta na. Kay doon na may nag-operate, ana, kanang sa, mooy nagnegosyo anang pawiwi o papupo. Sila naghimo ng CR nga huwag ka dito. Private firm man na day. So doon ay contract, ang gobyerno, ang provincial capital og kana. So ni anang contract pila may bahin sa Kapitolyo, pila may bahin ang private firm. Iniglingkod ni Governor Pam timan Iniglingkod ni Governor Pam kay ila man nang gi-justify sa una panahon ni Gov Gwen nga legal na ang tubag anak illegal kana. Contrary to law kana nga contract. Nganong contrary to law? Because dili ka makaingon nga dunay premium nga CR kung why ordinary CR nga diin naay option ang mga tao. Mo nay klaro. Straight to the point. So iniglingkod ni Pambari 4 na kana nga contract kontrary to law na. Di amo na dayon yung sud kontrata ang Kapitolyo nga kwan. Unya wa ta kay baw pila may bahin. Pila may binahinay. Kay nahibaw pa lang ang tataki nga sus giunsa man way bidding ana day nga daghan man interesado ana kung ingon ang Kapitolyo nga okay kinsa may gusto mo dabin ni atay kana na ang negosyo magpa libre magpa bayad ta sa wiwi o pupo. Daghay mo kuha na ki. Mo yun, sige go, kami lang pahimog si dito, kami may manukot. Ha? Dali kang madato ana sa kwarta taon sa mga pobre. Kay kana lang ko sa kaadlaw na dahil pila ka ka mawiwi og mupupo gud ana. Kana lang daan mga higala, kwartang dako na kana. Unya kana igsud na pasayro na sa terminal, wa na kay kagawsan. Layo kay SM uy. Hesus Ginoo ko. Ako kana bang palusot bitang istorya di na lang ko with due respect na lang ko pero palusot bitang istorya nga kuno total naman si RCSM besan ganig nakas coffee shop magprakahit ang istorya ba sa mga naminaw na to ron nakas sa restaurant besan ganig anak kag sold sa Jollibee naagi si R Jollibee di ka pwede mo nga adto sa kumo si R sa kulo bagtas ko McDo. Ang kadaot doon tong Gobernador Gwen kay sobraan sa siyang pagtuo bright kayo siya. Alam may kay mo dag palusot-lusot ana. Ug dili mo bantayan, mo na masuko tong usa ka vlogger nganong naa ko dire, abogado kung naa dire. Bantayan ta mo kay og paspas ko ka bantay og hain dapit ang problema. Baw anak ko dayon ay tan-aw kontrata, dakong problema ning kontrataha. Di pagpanghambog ba? Dakong problema. So kanadaan ang i-deliver og una kanang wiwi og pupo. Dunay problema ang masugatan. Pero i-implement yun ang kuan kay balaod man na. Mag-abot og korte kung maabot og korte go. Pero kawa basay medyo pabaga sad ning mga higalag iyang ipaabot sa korte ning private firm day. Liman ka na mahigalag mo pa why option ang mga tao mapugos og ana sud sa imong CR nga muwiwi og mupupo mo bayad. Kadako ang supak sa balaod kana mga higala. Pero muna akong ingon, bisa pag naman ilogid anak nga
Ako giingon nga ako i-discuss pero wala na to ma-discuss lagi kay tungod sa kakuan. Pero ako giingon ba, sa di pa ta mo gamit sa balaod kay alkansi magin mo balaod itong gamitan. Ari na sa tasa kanang inato ba lang, ang kinasingkasing ba lang, makaako ka nga kanang mga pobre imong pa bayron og wiwi ug pupo. Nga kita maghay pinakadato nga probinsya sa tibok Pilipinas, di sa Katilaw unsay kadato sa Sugbo. Straight to the point. O kana daan may gala i-deliver na ni kuan Governor Pam balik 4 niya inaglingkod niya. Nya sunod kini mga hospitals. Tan-awon no to mga higala ang atong mga officials dire nga kanang mga bantayanan na nga mga prioridad. Kay ang prioridad sa una nga gobernador lahi man suloy-suroy man tong iya. Ang prioridad karon ang paghatag sa basic services ngadto sa mga tao. Tanan standby lang una alang sa RMN 558 Manila nga mosunod na karon dayon.